Mabot na sa napulo ka may empleyado sa Mandaue City Hall ang kumpirmadong nagpositibo sa iligal nga drugas. Nakapikto kini sa ilang panarbaho. Ang detalye kabahin ini sa live report ni Nico Serino. Nico. Yes, Lan, kining drug-free workplace gyud ang gitinguha nga mapatuman diha sa Mandaue City Hall maong matag karon ug unya ang pagpahigayon nila nining drug og surprise testing sa ilang mga empleyado. July 24 gipaubos sa surprise drug test ang mga personnel sa Mandaue City Public Market. Sa tinguha nga masuta kung may tigamitan ba og drogas, 148 ka mga staff ang napaubos niini. Sa initial screening, may tulo nga nasutang positibo. Kung doon na resulta sa confirmatory test, diha pa unya sila muhimo og aksyon kabahin niini. We'll just wait for kanang confirmatory results then natay mga appropriate actions after that. Samtang sa record sa Human Resources Division sa syudad, karong tuiga lang may moabot na sa 10 nga nagpositibo sa confirmatory testing. Gikan kini sa lain-laing departamento sa syudad. Pasabot sa HR head na hunong gyud sa panarbaho ang maong mga empleyado apan giabagan usab sila sa drug rehab program. Temporarily ma-separated yun na sila, no? Kay naaman tay ordinance nga nag-govern gyud sa ilang kahimtang, no? Once they are found out nga positive sila. Andam hinuon ang dakbayan mudawat pagbalik sa mga makakumpleto sa programa ug masuta nga nagbag-una. Kay matud pa nahisugamak man mamahimo gihapong matulid ang dalan. Namatay na balik kay katong compliant na gid siya. Nga human sa 6-month period katong ilang required nga drug test anya ang counseling, no, services subject sila silang kaugalingon, di-report gid sila namantay mga expert nga nagatiman. Matod sa mga opisyales sa City Hallan, magpadayon kini ilang pagpahigayon sa mga surprise drug test sa mga empleyado aron makapot gyud ang ilang tinguha kay dili man lang sab ang city government ang mabulahan niini labi na gyud ang publiko nga mao ilang giserbisyohan. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.